sige bunot dari sa mga ilan. Guys, garuan nagbasketball lang duha ka laki. Kasada. Kasi ka maguwan dali sa mga. Isag baguwan diha sinso guys. Bunak-bunak ka kuwan dali sama. Gipay na pag mga buwak guys, gibunukan. Ligo sila sa Kuyas Uwan. Umbati! Sila pangangin ng ripo. A few moments later. A few moments later. Guys, mari. Unsa man kang mami dari? Masa ka? Salamat. Salamat ka ato ma'am sa imong gi kuan ni Kuya Gael. Kaya magamit si Kuya t-shirt, mala siya ipare sa slacks, sa liza. Kaya ibabuan og tuga. Sa may medyas. Grabe ya di ana naka magamit ini kuan. Salamat ka ato ma'am ya. Ya, medyas. Ada pribakus. Kung sa slacks, ya. Ang Kuya Gael ni guys. Ipalit ni Mama Marilyn. Ini ha tong t-shirt nga white og medyas o bakus kubot ya. Di ay. Yanela. Papa Gabriel. Thank you, ma'am. Isa pa, minta man kang ma'am. Salamat, humana gani ha. Jadi sama ni. Wow, shoes si Kim guys. Ipalitan sa Mama Marilyn kay pare sa katong isang bike mo, bike sa tus gawas. Marsida. Laki mo shoes. Ato bang sa ato. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Awan. May isa ka ni ma'am? Salamat. Thank you, Minsa ka, minsa ka? ma'am. Salamat. Salamat. Thank you, Kazo, Mama Marilyn. Dahil ma'am, mo ka sakit talaga ni ha. Kinadama na dito sa sakdanan mo. Mali ah. Dahil guys, mali isuo ni Kim na mag-bike si Kim guys. Mama. Thank you, Kazo, ma'am. Ito yung batang Kim. Ito. Okay. Ninja, di na po. Hala. Sa manibi. Paru-paru-ji. Sayo sa puro dila. Paru-paru-ji. Sayo. Paru-paru-ji. Paru-paru-ji. Asus. Dana guys, ya. Partner na sila guys. Kani paru-paru-ji. Kanina bali alibang-bang ba na? Yay! Paru-paru-ji. So na yun guys. Paru-paru-ji. Lupad ka dan eh. Mani suo. Yay! Dana ma. Sayo. Puro dili dai, sayo dai. Si paru-paru-ji bi. Paru-paru-ji. Di, ato sa isuo ni sayal. Dahil guys, na dyan partner nga kari. Sayal, palda. Muna dyan. Mo na isuot sa paru-paru-ji guys. Yehey! Dala Kim, isuot ni Kim. Tanda mo na isilanan dari sayal. Dali. Suot na sayo na. Paru-paru-ji. Na guys, mura iparis dari guys. Talikod sa talikod. Nga na sa forma guys. Paru-paru-ji. Nga na guys. Isuot Kim, dali Kim. So, okay, so guys, kaya kita. Guys, ang paru-paru-ji guys, yan na. Kita kaya sa tagtangan na.
Ada na. Tanaw Na, guys. sayo la, sayo. Yay! Nanay paru-paru G Kim. Atubang bay. Atubang paru-paru G bay. Atubang sa ito. Atubang sa yawis mamarilin o paru-paru G. Nalala. G. Paru-paru G. Paru-paru G. Paru-paru G. Pagod video pero mukha ano na nito haratayan. Sige na. Sige. Makita. Paru-paru-ji, paru-paru-ji, paru-paru-ji. Talikod, tajak. Talikod. Sige, sige. Lipad. Ana. Dato talikod. Yay! Dana guys, paru-paru G kuno hiza. Dana ma maralipad sa kazo. Sige, so sana. So, dana guys, kim-kim. Hiza. Sokin nila, ma. Masosa nila. Ay, so na lang. Hiza. Dana guys. Mag-ilas kuya. Kaya nasa imo. Oh, paru-paru G. Nice lagi kang Saktura nida. Sakto kazo. Ah, di na ma'am. Wow, bered. Wow, thank you kazo ma'am. Ana all, daming ko ani Kim. Paru-paru G. Lahat guys, mga kuya. Hadaan, ma. Bali ipamalit ni ma'am Marilyn para sa mga kuya. Dara guys. Ang kuya King, diya kitang pinili. Car. Remote ni siya guys. Remote control. Car diya. Tanawan kayo ni Uk ba? Tanawan na. Patanawan sila. Ang kuya Gael po guys. Maupo diya. Advance gift ni ma'am sa mga chikiting. Salamat ka azo ma'am. Wow. Si kuya Gael ada na ikuan guys. Yung dahil patanaw ni kuya Gael. Kaya di ko kamao na ni panangtang. Remote control pa ni siya guys. Banana kay palitan ng battery. Palitan pa nila mo sila battery guys. Mga remote control na sila nga truck. Okay. Minsan man ka ni Mambi. Thank you. Salamat ka azo ma. Mida. Yeah guys. Napay bagi palit ni ma'am para og makwit na pud may nami ka sidlan. Ang wakasyon na pud nga sa amin dapat. Salamat ka azo ma'am dari. Guys, nice dani atong piliin. Tadan. Uy. Yeah guys, mga school supplies. Wow. Da, coloring book si Kim. Maram na ka jumbo coloring book. Oh, guniti Kim. Hi Baki. Baki guys. Da, mo pa guys. Ayun. Jacket man ni. Bakit, ma? Napod, ma. Dana guys, ilang ko yung mga gamit dahil ilang Ako po na, dahil lapis, tulo ka ngarian. Da, Napod. watercolor. Hilig ni Kim. May crayons. Dahil lang notebook, upat ka buok, duha ka yellow, duha ka red. Salamat ka so ma'am. Napamapikuan ka nang naitahan. Day. Wala guys, sharpener dia. Thank you ma'am. Hindi ma. Ano guys, lipay ka? Gamin sa man ka ni ma'am. Salam. Na guys, dapoy kang na guys, ipalitan mi ma'am o kari kanina parang papagabril. Na guys. Napod. No ka t-shirt kang papagabril. Imo ni panaw. No ka t-shirt kang papagabril guys, kari o Di ako. kari nga color sa bench ni siya nga brands guys dia. Salamat ka do ma'am. Ako na. Please. Wow. Yeah, guys, do ka buo ka papagabril. Thank you so much ka do ma'am. Ang pader. Dara ba ta? Salamat ka azo. Ya. Dapat ya guys. Wow, salamat ka azo ma'am Marilyn. Ya. Wow, sana all. Do ka buo ka. Salamat ka azo. Yapod. Sa bench gapon ni siya nga brands guys. Salamat ka azo ma'am. I love it. Dapat guys. Ano mo yan? Palitan ko, Abri ko ma'am. na. Still love. Abri ko na suway. Ang swadan guys. Naka-shield pa man. Saan ba rin siya? Nakasulupin dahil siya guys. Sila guys. So tanay siyang i-open. Open sesame. Open sesame. Nasimhuton. Wow. Nice naman. Wow! Lah, grabe guys. Be, atang ko guys. Beka na. Grabe pa. Maako pa.
Grabe yung muta guys. Ano ka dito eh? Muta bitaw ah. Muta no. Tagin sa kunupod pa. Sige. Sige, gisip mo na ba ka? Di magkakasimot kay gisipon ka. Ha? Ay guys, arong muta. Thank you so much kaso ma'am. Hello. So nice. Palitan pa dyan ni ma'am ang bag. Salamat kaso. Yeah guys, kaya nagtingag-tingag. Sa ipakanaon ni Nizo nagtingag-tingag guys. Yeah guys. Ang mga duha ni Kim Kim, ito nang ipangbengkag. Ngunit ka itong mga pinili nilas ma'am, lang duha. Salamat ka aso ma'am eh. Dapat napatabanan magsudlay. Tara, may mga pang-beauty ni Kim Kim, pang-kusina. May mga kana. Ang naghana ka aso. Mga deporsiras nga na. Bengkag, isang ibengkag. Salamat ka aso ma'am. Grabe ka yung ipada na mo ma'am. Mga bata kami, grabe na mga ipada tanan. Salamat ka aso. Thank you so much ka aso ma'am Marlene. O mi kuya Swanin Zubi. Salamat po be. Yan guys, sana ma'am. Walang na, kuhan ma'am. Panibutang na guys. Sa amin uli guys, gusarihan mi ni ma'am para panghanda na mas graduation ni kuya. Yeah. Yan guys, palitan ni ma'am ang mga bata og gatas. Berbran. Kim, muli Kim. Okay. Di apoy. Sorry guys, palitan ni ma'am upang palitan mi ni ma'am upang handa sa graduation ni kuya ni Kamande. Hey guys, spaghetti. 1 sa 2. Hala, grabe uy. Tulo. Hey guys, tulo ka spaghetti hun. Karang hana, malipay na ni guys. Hala. Sabi. Gapi apple guys. Nakuhaan na naman ni kay kit-kit ng Kim ganiha. Sabi ni nga rin guys. Palitan ni ma'am og apple ang mga chikiting. Salamat ka do ma'am. Thank you. Dada po. Toothbrush. Kompleto kaming 5 guys. Pag sa midari. Salamat ka do ma'am. Dire good guys ya. Palit. Yung apila ni ma'am og giniling. Og karing cheese. Nalata laman ang karton sa cheese kay na datugan dares katong mga nuog namang bata. Naladeo dares karipod ba. Salamat ka do ma'am, mo na imong pangsagol sa spaghetti ma'am. Dana guys, 1 kilo ni nga ground pork. Nanggi pang galing na nga karne. Mo na imong isagol guys sa spaghetti. Graduation ni kuya. Salamat ka do ma'am Marilyn, dada cheese. Ni butang rosrep. Dapat guys, yeah. Hehe, fruit. Cut siya, ang sabihin seasoning. Wall seasoning. Aman na siya ikuan guys. Kuan ni o macaroni. Pang salad bisa na. Macaroni salad kini guys. Salamat ka do ma'am. Yehe, na nami spaghetti, macaroni salad, pang kuanay, pang lutuan. Bah, grabe daghana ni kaazo. Hala, yeah guys. Spam. Oh, kalingan dani. Tulip. Ani, Hamonelia, product of Denmark. Hala, there guys, ipalitan mi ma'am ngari. Kuan ka buok. Yeah. Hala, nasana day gunito day. Patka kuan linya. Sabi. There guys, ipaday pila ka buok. 1, 2, 3, 4. Walo ka. Tagduha man sa sunod guys. Kuan na rin niya guys. Walo ka buok. Yeah, magdaghana guys. Salamat ka do ma'am. Sumo ni gipang kuan ni ma'am na mo ganiha guys. Pamalit. Tara guys, walo ka buok ngari. Wala uy, salamat ka do ma'am. Panghanda ni sa graduation ni kuya sa spaghetti nga 3 ka kilo. 3 ka kilo spaghetti guys. Dakari 1 kilo nga 1 kilo nga giniling cheese. Spaghetti hun. 3 ka kilo spaghetti hun guys. Cheese. Salamat ka do ma'am. Thank you so much ka do ma'am Marilyn. Salamat. Dapat milk sa mga tikiting. Dami sa mga ni ma'am re. Tanaw da to. Thank you ma'am. Di ka daag. Dako pa ni mo day. Liwat na ha? Botang eh. Salamat ka do ma'am. Grabe guys. Grabe daghana ka do. Salamat ka do ma'am. Grabe daghana ka do guys. Grabe ang mga blessings nga nangabok. Salamat ka do ma'am sa mga blessings nga imong gi-share ma'am. Grabe ka din namang ipadya.
Tira kay kami nalipay. Nakalipay sa mga anak, grabe na maglipad ang mga ginikanan. Yan, lipada. Lipadan taong Gabriel, guys. Sige ba dang Yan guys, sarang lipadan ng mga tanan. Samot na sila sa kuya. Kaya nagpapili sila mga duwaan nila kay advance gift ni ma'am sa graduation ni Kuya Gail. Salamat kayo ma'am. Thank you so much. Kung may nag-expect nga na yan kay aga malaging kuan guys, kay mananaw migsini, kay mga bata, ara malaging kuanas, pasini kay wa palagi kakita, sikad. So, grabe ka din namang ibuha dito sa sinihan. Grabe ka din namang lingawa. Pati na pating mga bata, grabe din nilang lingawa. Lingaw, magaling mga tiguang samot ng mga bata. Di ba, ma'am? Arang gazin natang lingawa. Parang gazin mong, ano pa? Lipay ko Tingsi pa gamay. Tanah minions. Ito. Arang dibuha mang godag sini guys, minions. Anong grabe namang lingawa. ma. Salamat sa gazo, ma'am. Wasn't may nag-expect na na yung mga yan Thank you so much, gazo, ma'am. Yehey. Salamat kazo, Ma'am Marilyn. Salamat. More blessings, ma'am. Ugma na ka mag-bike deh, ugma na. Na bike ni Kim Kim, guys. Kita naman siguro na bike ni Kim Kim to na. Tukwa saya, be. Kwasag bike ni Kim Kim. Ipalitan ni Ma'am Marilyn si Kim Kim bike. Larang doon ng karata pag na, guys. Bike nga gipalit ni Ma'am Marilyn parang Kim Kim. Pag abot na magligtog hapon, papili dati ni Ma'am si Kim Kim. Kim, pili sa inyong bike, Kim. Grabe ka dun, guys. Sakda na ni Kim Kim, guys. Ito. Bye-bye, Si Kim Kim. Asam day ka? Pakay ka, paro-paro day? Sakay na ko na isa dari, guys. Salamat ka, so, ma'am. Huwag kasi may nag-expect nga. Ngayon nga ni, ma'am. Kaya nga, mamanan aw ramig sini. Kaya mga bata lagi, may kuha nila, may ilanggi, pangandoy nga, makatanaw sini, minions. Arang gado nilang, arang gado na manglipad sa tanan. Sakay na, guys. Sakay na. Asa. Larga. Larga, paru, G, larga. Nasa na may tisa. Subok ko, ma. Wow, salamat sa kaso, ma'am. Thank you so much. Danara, aso sa katagbang kayo mas sukoy ka na po. Ano guys, thank you so much kaso, Ma'am Marilyn. Salamat kaso, Ma'am Marilyn Bailander sa Baklayon. Thank you so much kaso, ma'am. Ano guys. Salamat kaso. Pipit. Nalipay yung taon kaso mga bata, guys. Pipit ko, Da, ma. ma'am. Daghan ka dun salamat, Ma'am Marlene Bailander. Dana, ma'am. Marang gazing lipaza namang tanan, ma'am. Bumbum. Tamot na may mga ginikanan. Grabe din namang lipaza. Kaya mga kalipay sa mga anak. Doble mang kalipay na mo. Daghan ka dun salamat, Ma'am Marlene Bailander. Sa Baklayon. Hey, guys. Nagipang-groceryhan pa mi, ma'am. O sa amin ang uli. Pamalitan pa nila. Pamalitan ni ma'am mga batas. Ilang gusto. Pamalitan ni ma'am. Ilang si Kim Kim palitag bike. Tapos may nagdahom nga mapalitan kay nga lagi mananaw ramig sini. Kay daan naman mi ma'am datos kuan. Kim pili yung mong kuan Kim. Yung mga duwaan ni Kim Kim kaso isa nang ipangbungkag Ato, pa na guys. kurma. Ha? Ato, Si isa Kuya. kurma. Kuya Gail. Minsan man ka ni ma'am. Salamat. Dadapod guys, salamat ka Ma'am Marilyn, lipay ka ko ma'am. Si Gabriel po, darang nitang lipadas among kuan ma'am. Ano yung mga t-shirt. Salamat sa gado, ma'am. Sugot ako guay abasahang mga anak rabi ding lipadza. Salamat ka Ma'am Marilyn. Nagharad sa kakuan, ma'am is nagharad sa kabas, ma'am is always pray ra ko ma'am nga hinaat ko nga always katagan mo madong panglawas ni Swan. O more blessings and more protection. Gikan sa tangkahitasan, sa inyong good health. Salamat. Kadagado Ma'am Marilyn sa imong gi-share nga blessings. Wa din maghadwa si Ma'am og share sa isang blessings, guys. Kaingan jud ko nga thank you so much kado Ma'am. Wa din may magdahom ngay nga ni gamura ka jud Ma'am ngadto tanaw magsini. Una naman kita na jud ninyo, guys. Kita jud ninyo gan sa kado ka kuan si Ma'am Marilyn. Salamat kado Ma'am. Isa si Ma'am Marilyn sa nagmahal na mo, genuine isang pagmahal na mo, guys. Salamat kado Ma'am kay ngani. Diyan nakadadong ni dito sa ila sa Baklayon, nakahigda mi dito sa kagabi Pahigda ming ma'am, nakaligo mig dagat. Salamat sa kado Ma'am. Thank you so much. Arang gazin namang lingawa, arang ko namang enjoy me, naka-relax. Arang gazin namang lipadza, lipay mig tanan Ma'am. Salamat kado. Bye. Salamat sa kado Ma'am Marilyn. Bye.
See you soon, ma'am. And Swan, always amping mo diha, ma'am, sa Baclayon, ma'am. Ante. Na-enjoy mi kaazo, ma'am. Marang ka sa namang lipadza. Salamat sa kaazo, ma'am, sa imong gi-share nga blessings. Ma'am. Para sa handa ni Kuya, ni Kamande. Thank you so much, kaazo, ma'am. Sa imong gi-kari. Para sa graduation ni Kuya. Salamat kaazo sa advance gift ni ma'am. Thank you so much, ma'am. Na guys, mura niya mga kuantanan, guys. Kita na ninyo. Yung mga kuan nga gikan ni ma'am. Salamat kaazo. Isa si ma'am sa mga nagmahal na magtinaray. Daghan silang nagmahal na mo, guys. Salamat kaazo ninyong tanan, guys. Zaday mo sa mga kani, ma'am. Salamat. Thank you so much, ma'am, sa isang paru-paro di ug sa isang bike. Nara, izan ako ng isa kay dali isang mga kuting, ma'am, di ah. Di dusot. Hapit nan. Na shoutout mi diha nila Matessa ug ni Ate Josephine sa tanan namang mga Yapad. por siras ko ninja. Sa tanan-tanan namang mga followers, among mga silent viewers pa diha, sa mga viewers. Tanan, shoutout mi ninyong tanan, guys. Ug ni Ma'am Mercy, ni Ate Eb, ug ni Ate Marietta. Thank you so much kadto ninyo, guys. So, daghan salamat kadto ninyo, guys. Kita-kit sa talagma, guys, sa mga another videos. See you tomorrow. Bye-bye. Bye, guys. Bye, guys. We love you. Amping mo diha kanunay, guys.